Me Tiago, I don't know who's Margo. I just hit this lotto. I'm building up my cargo, and I know. Bruh. They say you too tired, so but I think that I love you. Her mama a party girl, she just. Ay, pati, you can try naman, guys. Ayun. Ayun lang, eh. Hey, ayun lang, eh. Uy, siyempre. Vlog. Magbuhat ni Og pagsimba naman ang dance. Ang mga balay-balay. Kata dyan. Magbuhat og. Balay-balay yun eh. Magbuhat og balay-balay. Simba. Ate! Ate kumlan! Kaya ko. Bye-bye guys. And God bless. And okay. Ay, nagkabugin guys! Oh guys, meron guys, ulan. Iya. Wala ko lang guys, basta. Ang good. Wala ulan, basta share na punong sa Ginoo. Nakay sa kalibutan. Nagbukid. Bukid guys. Manay mi dito guys sa Pikas Balay. Manay mi dito. Kung share dayon. Mga unggoy ang musiran. Unggoy. Ito. Kamu guys. Share na punong sa Ginoo. Ayan, mga balay-balay guys. Guys, yeah. Berapa sih guys? Amping, guys. Guys, vlognya guys. Oh, ito. Topin. Kaya vlog mo. Hi guys. Namin diri sa balay sa kuan sa diri sa Bulatok. Nagpamay na sharing me. Welcome sa balay ni Auntie Auntie and Baba. God bless. Yun guys, tapos na. Sa pag-ingon mo ya. Mana to mag-share. Yo Joy. Tingin mo pag mag-share. Angak kayo. Anga kayo. Amber. Angak kayo. Pero kanipay may kinaka-share me. Ayun, nalipay may kay About the God man pod. Kami lang giulat nila guys. Mama. Kami lang giulat nila. Babayan. Dres.